So guys, amo nang pick up ko ng car para sa among tour today. Yes guys, bayad na si Jorbot dito guys. Bayad na siya. And then ako waiting here para mag-start na may kwaon na niya ang car. Yan ang kwaon ng car or amo ng kwaon ng car. Yan gihapon mi sa airport. Berlin, Brandenburg. Yes guys, actually ang Brandenburg guys, separate na siya sa Berlin na. Pero pag build sa ilang airport, bago man ilang airport i-open man ni last 2020. So nagsabot sila ang Brandenburg ug ang Berlin. Nagkuan sila ilang gastusan together para sila ang tang-iya, ang Brandenburg ug ang Berlin. So, muna ang pangalan sa ilang airport is Berlin Brandenburg. Muna ang ilang airport. So, muna siya guys. Waiting pa ko. Taas si Jorbot dito guys. Bayad na siya para sa among car. So, muna guys. Bye-bye mama chuchuk. See you. So, muna po guys. Mauna ni guys, gi-open na ang atop kay manglarga na mi padulong sa Munich. Okay, muna siya guys. Dali man nakapark tanan guys na mga car nga imong rentahan. So, amo nang gi-pick up ang among car. So, dili siya na dog automatic guys. Automatic rang available. So, yes ang gibasa. Muna siya guys. Ang among car nga garentahan is Volkswagen. T-Roc. Muna siya guys. Sa ato, sa Pilipinas, kato nang basahon no? Kay Volkswagen. Pero dali na siya basahon guys. Volkswagen. Mauna siya guys. So, taod-taod guys, manlarga na mi padulong og Bavaria. So, muna po so guys. So good big biyahe guys. Ani siya guys ha. So, ani siya guys. Nanami sa highway. So, from Berlin to Munich guys. 584.7 kilometers. Yes, kung dili ka mag-stop, 6 hours na nimo siya makuha. Yes, and then, pag naka sa highway guys, ang red line is 130 km per hour. Pero pag naka sa white line, yes, white lang tanan ang imong maagian is no speed limit guys ang highway diri sa Germany. Yes, you heard it right guys. You can drive as long as you want or as fast as you want. Basta white lines sa siya tanan. Pero kung na red lines nga inyong makitaan o makita man po niya siya guys sa inyong car o sa inyong maagian, kasada kay naaman ni nakabutang diha nga speed limit. So, maawat so, babay mo mga chuchu. So, muna po ito guys. Amo na yung sarado kay alas 12 ni guys. Minit na kaayo. Sarado na namo ang among atok. Close na ang atok. Kay grabe na kainit. Mag-aircon na mi guys. Mag-aircon na mi. Gutom si auntie. Kaon kong bread. So guys. Nami atong init. Hindi kayo asin. Pagtong na. I don't know how I can brace it. Dahil siya? Just get that. You have to find a way. But it's already cold. Cold? Is it? Yeah.
Ganun guys. Ganun na Dito lang. Amot lang. Kaya pagtong nilgay ko. Tunay. Pagano dito. Sa mga po siya guys, nag-rest sa mi kadali kay katulugo ng akong driver, Charis. Resting area ni siya guys, dali. Di na ka naman nag-rest. Ang kay rest kanina mga nag-chat. Ako ba naman sila mga dalang pagkaon, nangaon sila. Dili, wala di sila store dili guys, wala din tangan. Mga nag-rest lang dito sila kay pangkapoy. Pangkapoy og drive, labi ng mga long drive. Muna among car Volkswagen. Akong driver, Charis. Siya guys, amo nang gisarado ang ato kay because init na kaayo. Time karon is 12:26 na sa Udto. So, ano siya guys? Dagan kayo mga nag-rest. 9. I eat all. So, when maybe we can pass by a store or whatever. We will buy. I want also to drink like coffee or what. So, where to guys? Malik na mi. Alright, so bye-bye mo. Chuk. Ako sa pakita guys. Wala mong car. Volkswagen T-Rock. Grabe na. Tapi kagwafa. So, muna po guys. Look at the road. Fagka nice kaayo guys. Walay. Hinay-hinay dari guys ha. Dili uso ang hinay dari nila nga padagan. Labi na sa ilang highway nga white ang lane tanan or white tanan ang what is this? Kanang mga linya. 180 guys. 180 km per hour. Hindi pwede mag 30 km. So, muna dari sa Germany guys. Walay limit, pwede ka mag 300 km per hour. Charis! So, maarat so guys, daw ngay mga chup-chup. So, manapod so guys, dagang ka electric fan diri sa Germany. Charis. Dagang ka sila windmill guys. Kaya ang windmill, mauna siya, ang windmill energy, mura man tanig mabungi oy. Ang manguho. Ang windmill energy mo convert into electrical energy. Diri ang almost half na source sa electrical energy sa Germany. Diri nila gakwaon sa windmill. Diba? Grabe guys, grabe kadaghay windmills. Yeah, turbines. Muli nga bugnaw sa Germany guys, grabe sila kadagko og electric fan. Charis! Di ba guys, look at that. Pagkadaghan kayo guys, as in left and right. Di ba? As in, pagkadaghan kaayo, so, muna nga, dili kayo sila dili gid sila kaayo, dili gid sila ga problema sa ilang electricity. It's because, dako kayang tabang sa ilang windmill or turbines diri sa Germany. Kay arang nila kadaghan og look at that anywhere. So, ma-orat so guys, bye-bye mo. Watch it.